Pipila ka mga kabalayan sa duha ka barangay sa Cagayan de Oro City ang gibaha. Humanang sa gunson nga kusog nga pagbundak sa ulan ni adtong weekend. Inoon, sigon sa CDRRMD sa LGU, luwas ra ang mga residente gikan sa makuyaw nga kahimtang. Aniya ang akong report. Adlong Sabado, milapaw ang tubig sa pa ug miabot sa pipila ka mga balay sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Kini-epekto sa kusog nga ulan nga nasinati sa lugar. Sa mga kuhang hulagway ni Kapitan Padla sa Kanituan, kita ang ilang pagresponde sa lugar nga miabot na ang tubig baha sa kadalanan. Ila sab gimonitor ang level sa tubig sa suba sa ilang lugar. Samtang sa barangay Ipunan, nagmonitor sab ang mga personay sa City Disaster Risk Reduction Management Department kung CDRRMD tungod sa pagsaka sa level sa tubig sa sapa sa lugar. Sigon sa CDRRMD, nga miabot ngadto sa yellow critical level ang tubig ni atong gabiuna. During that time, gulang-gulang naman gud, so nagrubing nami na nami dili lang kaning Ipunan River ug gibantayan pati po ang mga isti nga bahay no nga mga kasuban nato kay sa pagkakaroon limited atong access da sa especially sa pag-determine sa water level no. Pipila ka mga balay ang gitahong nasudlan og tubig baha. Ilabi na katong anaa duol sa suba. Usa na niini ang pamilyang Imnase sa Promised Land, Bulao sa barangay Ipunan. Gani kita pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Adlang Lunes ang epekto sa pagbaha sa ilang lugar. Lubog pa sa tubig baha ang palibot sa ilang balay. Bakwit sir. Adto sa kuan, to eskwelahan bakwit sir. Si kahimtang din siya inyong balay. Lawong kayo sir. Kani mo lawong kayo. Tubig. Napamagali o di mahubas. Busa-usa sa mga panawagan sa mga residente nga mapadali na ang pagtapos sa flood control projects dool sa suba. Karon, padayon ang monitoring nga ginahimo sa LGU sa mga flood-prone areas. Labi pa nga sagunson ang nasinating pag-ulan sa syudad ug sa mga bukirong bahay niini. Magbinantayon always and magmonitor especially sa aning nga panahon no. Magmonitor ta unsay mga latest nga updates especially sa mga flood prone o landslide prone areas no. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.